Salamat mi nga kami sa tanang mga mananak, tagaan mo o pamuna-huna. Utok Lord nga mo function sa dagang pamaagi, di nahimo kaming highest form of animals. Kung gawas ni anak, kami lang ang mga pwedeng makarasoni mo, makiistorya mo. Kung dili ang mga hayop o Ginoo, unless you give them just like the donkey, ibala ang himo nimo nga makasulti aron makasabot ang mini ng propeta sa iyo ang libuhan. So Father, we ask you Lord that we become grateful na makatawhan nga kami sakto ang pangunahunahang tugkaron, labaw sa tanan, may sakto pag yun kini, di nang imong kaalam, sa tanang kay balo may tungod kanimo, makahimo ka na mo sa pagpuyod kinabuhi ng makarong o magpilit sa mga butang na maayo. Na mahimaya ka Diyos sa mga kinabuhi. Malimig tanan namahan ang tabangin ni na makakaton pa kami sa imong mga pagtulunan, sa mga kinabuhi kini sa kamihan sa imong ngalan. In Jesus' name, Amen. Amen. So, sa itong mga reasons or the functions sa mind, one, ang mind mo, memory, reason, o ang direction. So, ngayon na ta sa New Testament. May tungod sa mind. Gitawag diha na ang mind is cognitive. Ito pa, igpaila or tigpaila. Cognitive reasoning. Muila ang hunang-huna unsa ang sakto o ang sayo. Mabita na makita na ito na every time mo reason ganita o sayo. Ato dyan i-practice na may mo ditang bubo. May mo tang buang-buang. But every time, practice na ito nga, iluhon yun na ito unsa ang sakto o musulti sa unsay tinuod o mubuhat unsay tinuod. Bahala nag-unsay consequensya, bahala nag-unsay resulta, then you become wiser. So kay part man na sa ang atong reasoning part yun na sa tao, okay, part na particularly the heart, soul, and mind. So together yun na sila nga sa dihang mo pangutanon ka unsay imong rason ni buhat ka niini ayaw og tubag wa ko kahibaw. Kumon kay na nato. Man inyong mga bata may mga guys na wakas was lakibaw, niikyas ra na sila sa unsay consequence o unsay maabot nila labi na kagbaw sila nga yes so di ko kinunan ni kanang pititi ko bunalan ko or nakita mo nga bati. Kay kita mo gud ang mga tao nga dili mo ila sa consequence sa matag action na to. Okay, balikon yun na ko niya ha. Sige dyan ko balik-balik ani pero dito na to practice-on. Unsay panghitabo din ha, kuhaan yun na ang tanan. The whole thing ba? Example, ginan ka sa imong mama o sa imong papa. Ayaw dyan kuyog anang mga barkadaha, kay mga dota na sila, mangawat na sila, unya, magsyapo pa na sila. Ayaw dyan kuyog ha, ulagi, kaya nga nung barkada-barkada dyan ka na nila, kaya nasay man ta kung magbarkada, ang saman, gila na to nga, ang bad character corrupts, no? Or bad company corrupts character. Lilaag ng mga barkada, lilaag ng mga kuyugan, mas maliwat ka kanila. Okay? So, nilata niya na. Pero ayaw mong isultihan, di man mo ila anak. So, unsay buhaton sa anak, nga di mo ila anak nga, okay mo ni sila. Sa kibawag yun sila nga, sa kibawag yun siya nga, magsimang yun ni sila. Okay mo ni sila, bro, gusto sila mamoy, papa, puan kayo, no. So, lakaw ko, asa ka eskwela. Isay ko yung, isulti na ito ang favorite sa parents. Pamigod ni puan. Wa musulti nga ako yung ato sila. Or, mayon, mulakaw ko, teko yun, ako naman. Half-truth. Kato nga, kitabunan ang uban nga mga
kamatuoran. Wa giila ang tanang kamatuoran. Kung di ka musulti sa tanan na makaka. May nakalakaw ka, isay ko yun. Kung bisa ko ka pamutan lakaw ko akong ko yung mahapay, bawal lang ko. It is willing, ano yun may sunan? Mananghid ka, okay? Mananghid na yun ka, para na kay permiso nga nilakaw ka. Ihatag ang tanang informasyon. Mubuhat ka ko sa kabutang, ihatag sa ang tanang informasyon. Ang problema ko na to is kita mo ila. Naatay cognitive reasoning. Monay ang mind. Naatay cognitive o ila nga mga butang na insakto dili yun na tubuhaton. That's why a lot of us mo fail yun sa paglakaw sa kamatuoran. Balikon ko. Kay anad man ta, huwag ko na makak, wala na kong isulti ang tanan. Ano sa nang isulti ang tanan? Especially nga kinahanglan na siyang tawhana, maginikanan o otoridad, bisag imo pang equal, makibaw siya sa tanan na imong pagabuhaton. Mo bitaw ng sa atong relationship sa Ginoo, makita din ako permi niini. Kung mangita ka sa Ginoo, mangita ka sa iyang will. Mangita ka sa iyang ways. Kung mangita ka sa time. Problema na to, mautana na ta sa will sa Ginoo, ug ang pamaagi ato na, ug ang saktong panahon ato na. Mo nang dili mo resulta og best. Nagpalpa. Lord, usa magyud mauna. Kaya ang Ginoo, sa diha musulti siya sa iyang kabubuton, musulti siya sa saktong panahon ug sa saktong pamaagi nga imong buhaton ang iyang subo ug ang sakto nga panahon. So mao na kita kay wa man tay ingon ni ana nga relasyon sa Ginoo. Mao na ang atong relasyon pirmi sa matag usa, di gyud sakto. Di gyud matugma. Sige ra gyud ta kapalpak. So ngano man na kay di ta mo ila facing manggod the whole truth. Matubang ka sa tinuod nga kamatuoran is really living the truth. Kung tan-aw ra ka sa half lang sa kamatuoran, then nagpuyo sad ka og half na bakak. Ningon ang Ginoo, there is no darkness, walay kangit-ngit. Sadyan ha? Diha sa Dios. Sakto dili. Ug ang naglakaw diha sa Dios, dili usa maglakaw nga kangit-ngit hayag or hayag kangit-ngit wa. Maglakaw jud ka sa kamatuoran. Nya may kamatuoran, the fullness sa kadako sa kamatuoran, di lang partial nga kamatuoran. Amen? So, mo na nga ningon ang Ginoo in Mark 12:30. Love the Lord your God. The highest na balaod na, pinakataas na balaod is higumaw ng Diyos sa tibok ni mong kasing-kasing, tibok ni mong kalag, o tibok ni mong nahuna, o tibok ni mong puso. So kung naigugma ka sa Ginoo, mahigugma ka sa kahayag. Kung mahigugma ka sa kahayag, mahigugma ka sa kamatuoran. In short, musulti ka, mananghid ka, o nakay ibuhaton, i-complete sentence. Ayaw o kwain. So, kung mauna ang New Testament na definition sa huna-huna or the mind, kung mauna ang pinakataas na sugo sa Diyos, amen, nahigugmaon siya. So, ang pangutanan niya na, ni ila ba yun ka? Ni dawat ba yun ka? Meaning kamatuoran sa 12 chapter 30 at chapter 12 verse 30 sa Mark. Love the Lord your God. Nila mo niya na? Wala. Nila ta wala? Nila din. Pero wa din. Wa sa buhat. Wa sa baba. Mo ilang kita. Mana nga, I'm pounding. Ako mismo ni pound na ko sa mga tauhan
sa ministry na doon ay mga responsibilities. Mudok-dok na dyan kumayo na masulti dyan sila sa kamaturan. Mupuyo sila sa kamaturan. Magpagiya sila sa kamaturan. Kaya nga naman, di mata pwedeng kuyog ka sa gimuhaton kung doon ay mga uban na dili mo sultis sa kamaturan, mupuyo dyan sa kamaturan, o dili magpagiya sa kamaturan. Kaya nga naman, isa may metamo ka. Di ka kakita ay sa tanan. Di ba mo muna natay ko na pila nakabuk diha window para sa atong kuan? Saya na ni. Di ba mo muna yung lugaran, ibutangan ako 6 kabuok nga sa ini ka na CCTV? Okay? May CCTV dia. May CCTV sa gawa. So, tanang corner, makitaan siya kung may musod, kung may minawat tinghi, nakita sa may, kung katap-tap o may kaila. Okay, so, kani nagsiga, kani wa magsiga. So, dunay kay complete na pagtanaw kung sa'y nangitabo sa tibok lugar, wala. Wala. Kaya kaning dapita, blind ka. Okay? So, the same thing sa atong kinabuhi. I-blind gani mo, tabunan gani mo, pinagi sa di pagsulti sa tinibukan na makaka. Nag-practice kag pamakat. Now, pinong ka nga, hindi na, uy, murasong kag dinoy, kaya nga naman, mao na itong landan. Remember, ang atong, the old is gone, the new has come. Ang bago, praktison. Ang daan, ilabay na na. Ano sige man ito practice daan? Ang di man praktiso ng bago. So, kani karong gitudluan na sa Ginoo sa unsaon na ito paggamit ang atong una-una. Nga himo ilaka. Sana ito pag ilang pinagi sa itong matag, sa atong dalunggan. Kung ikaw mismo nakibaw ka ng tanang informasyon, ibutan mo din, yawanin mo yung hatagin sa namin. Ilang worker na sa una, smart, bright, hindi mo sultistanan. So, dili ka respond sa unsay insakto, kaya nga naman, kitabunan man ang ubang informasyon. Musultir man siya gusto niya isulti ng informasyon. Correct? Sakto, dili. Maka-respond ka, makahimo ba ka sa pag... example na balik ka. Nga imong anak, waka kibaw, ni Kuya Bides kong barkada. Ingon man siya nga, ako ra. Yeah, hibo ko project. Desira ko no, atura ko na siya lang to sa internetan. Yung mama nakadungog kas balita, to ay great. Natong lapitan. Dito ka mo respond. Kaya para ni mo, awa man dito. Kibaw mo ko diri siya. Layo naman ang ato. Pero nakibaw ka nga nilaag dito siya nga nung dapita. May kang, haloy, kasi ako itong anak. Ako itong susihon. Kagets ka? So mga sa dili pagsulti sa kamatuoran, number 1 ni mo aningan, imong sa yan, loss. Pildi ka ba? Pildi ka kung di ka masulti sa kamatuoran. 1 is figure. Di ka ma-protectionan. Ang protection, imong gitangtang. Di ka matabangan. Di ka ma-protectionan. Pero na nasamad ka, unsa man na awa, ay wa. Gadug ko na ginawa, raman, kaya raman. So, di ka matabangan. Sige, magkagingon wa ra. Ano ni, takian, okay raman ni, kuha naman ni. Adi, mo kagatakian, di lagi okay na lagi ni. These are things na balik-balik dyan na po sulti. Kaya nga nung di lang kita mabuhat na ini. Bisan ang mga dagko. So, saan man mo pagtabang sa imong pamilya? So, aning dyan ha, mubalik dyan ko ha. Kung kita dili ta mo train, mo badlong, mo matuto, mo sulti, mo giya sa atong mga anak nga maglakaw sila sa kamatuoran. Mo sulti sila sa kamatuoran. Magpagiya sila sa kamatuoran.
Kay, kung mudapi ka sa kamaturan niya, ang ubang mga tao di ganas kamaturan, doon naman sa consequence. Kung nga ka sa bakak, grabe, mas grabe ang consequence. Pero kung pili ka, asa man ka, bahala na masuko, para na ko, bahala na nasuko ang tao, kung may kamaturan. Kasi ang Ginoo may masuko na ko. Lalo guys, magod mo, choose magod ka nga ang tao mo, ganahan na to. O please, tapin mi sa tao, di ka mo please sa Ginoo. O di ka mahadlok sa Ginoo, mas mahadlok ka tao. Manang a lot of times, mo cover ta. Okay, balikod ko, ang di pagsulti is pag-cover. Anything nga cover, ang sama diyan, ano na kahayag, wala. Nga, anything nga imong gikabiran, labi ng dugay na kaayon sa mahitabo. Mabaho. Kung sama na, makabahong. So, mana nga, ang light jud really brings the best sa atong life. So, kung sa lesson na to din Number 1, always give the whole truth, nothing but the truth, so help me God. Ana na siya. Nag-imong permisulti, mora yun ang sakto din na, wan mo kwai. Kaya biya, musulti o half-truth. Katunga rasa kamatuuran. So, budok-dok ko aning napita mga isunan kay makita nato din ang yawa nga ningon. Tinuod ba gayud nga did-an kamo sa Dios nga mukaon sa bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman? Okay? Ang pangutana is lit-ag na daan. Tinuod ba? So, naara unta gud sa tao, niduharas la kabuok, nga wag yun influensya nila kahit in perfect condition sila, na sila sa garden nga perfect kaayo, di sa kayo nga pagpangutan mo gud ka nang ako ra yung nadunggan ang akong kagutom sa kumpir kay buok na jumayo. Ya katong sa una for sure wasa ka sabot unsa nang nagutman, wasa ka agi unsa nang nalabdan sa wa sila yung mga sakit. Okay, listen to this. Wa sila yung sakit. Perfect man nilang condition kay di pa man ang Ginoo nila, natuban nila. O pa nisud ang sala. Then abot ang testing. Tinuod bagyod. O sa may tubag, bitubag ang babay. Magkakaon kami sa mga bunga sa kahoy dinhi sa tanaman. Gawas lang sa bunga sa kahoy nga naa sa tayuwala nini. Kay mingon ang Dios nga dili gayud kami mukaon sa bunga nini. Dili kami mukaon sa bunga ni anang kahuya o bisan muhikap na lang kay mamatay kami. Nasa edisyon. Mingon ta lang nga irasonan ta lang ang rason ni Maria ni Eve nga di ka mukaon of course kung di ka mukaon di ka mo doon, di ka muhikap. Okay? So, ang word na to is, ayaw kaon. In short, automatic na naman, di ka mukaon, di ka muhikap. Diba? Common sense. Common sense, kaya na naman ang pinaka-dako nga, balaw ba man nga, ayaw mo doon ha, or ayaw mo hikap ha, kaya mamatay mo. No, klaro, ayaw kaon. So, anything na gidili, magpalayo ito ka. Problema kaya siya, bisag mo hikap, mamatay ni. Apamingon, ang bitin, dili tinuod nga mamatay ka mo. Gisadlan dahil sila o baka. Nadali mo makap madusiya. Asa naman ito oro si Eve o si Adan? Sa binuhat ra sa tao. Binuhat ra sa Ginoo. Ang bitin, o angel biya ni ang bitin. Okay, na-symbolize na siya ni Satan na himong kaaway sa Diyos kay nakig kompetin siya sa Ginoo kay gina siya may mong Diyos. So kaya siya may mong Diyos, yan ang giangin ang tao. Mangangin man yun siya perme. Pinagi sa mga litag sa iyang mga sweet talk, sa iyang mga sa ng oily kay ng mga dila. Makita mo kita nga bitin ako sa man duhay ang dila ba? Duhay ka ganak, di ba? Ang usa tinuod, ang usa bakat. Okay? So
Apan mo nang bitin dili tinod nga matay ka mo mingon ang Dios niya na tungod kay nakahibalo siya nga kung mukaon ka mo niini maabli ang inyong silabutan o mahimo ka mong samak kaniya mahimo mo nga Dios nga makahibalo kung unsa ang maayo o ang dautan. Giofera na nisla karon og nay usa ka butang nga gikuha sa Ginoo diha kaninyo. Yung mo nang lingon siya, ay kaon, ka-actually di siya ka namang share sa iyang pagka-bride, sa iyang pagka-Diyos. Correct? Sakto? Dili. Dili. Wali mo nang Ginoo nga, wali ko ganahan mo share. In fact, they were in perfect unity and harmony with God. Yung usa kay ta sa Ginoo, wali problema bisag gamay. Kung ang warning sa Ginoo, ang pasidaan sa Ginoo, wala din nila tumana. Kumplito ba ang pasidaan sa Diyos? Kumplito? Yes. Ang ilang tubag, kumplito? Mao sa the other side, sa kanang di ka mo, himo o kanang the full picture sa kamatuuran. Ang kamatuuran, pwede nimong tabunan ang uban nga part, ang iba nga part, apan pwede sa nimong itabunan nini, pero giswatan mong lain diha. Kagets ka? So, kung muad o mukuha ka sa usa ka kamatuoran, bakat ihapon na. Kung muad ka, bakat na. Kung kuhaan mo, bakat ihapon sa na. So, manang atong makita din himagigsuunan na even from the Garden of Eden, from there yun, nasugod yun nga yabag na yun yung utok sa tao. Pero even on that, nakagod po tayo kapasidad, isang wala kita magbasa ang Bible, nga ang pagpangawat sa iyo. Ang pagilabot din mo asawa sa iyo. Ang pagilabot din mo bata, bisag imo Dios sa pananin mo, nagikap-hikap lang mo sa iyo. Nakibaw ba mo, tanaw ko na ninyo mo, hatag lang ko ninyo og advertisement, kaya sa mga butang nga mong i-present niya. Kamu na access mo sa internet. Tanawag din na yung USA Gymnastics. Si Dr. Nasser, no, oh. Pila na ka boss? Pila na ka mga kabataan nga ni Barong against ani nga doktor? 20. 20? 80? 100 plus. 100 plus? 100 plus kay uban is manamas lang sa ilang gymnastic years. Pero kadaghanan nila nga ni testimony, mga batanon, I want you to look at this. Nga naman, makita mo din ha, kaning nga doktor, mukhatag kaning sa bakak. Example, gymnastics, gamit man yung, di mo panalawas, head to toe. Unya, iniga, dakinas na nila, o labi na ka ng beam, na nasa magtuyog, na exact yun kaya ilang landing. Kung di ka masakog landing mo sa mga na, ang beam din na, pak! Masukit ka na din, so ma-injured yun na, kay kapon yun na. Okay? O bisan sa ka ng floor exercises. Okay? Sayop ang landing. So, kaning doktora, yan, kay doktor, di man ang doktor yan, namin sa kwarto-kwarto, kaya nato ilang physical exam dyan ba? Ay, ang kamot sa doktor, kaya labi na kay, kung ang diferensya na dapit sa paa, yung labi na dapit na din ang iyang kamot, kay ilado man siya sa tibuok USA. In fact, may kay siya na doktor, mamuhil o mga sanika ng mga injuries sa mga athletes. Ang daghan kayo injury, ang mga bata man in town. So, age of 7, 8, 9, 13, iyang pangilabtan. Sangan sa iyang pagkadoktor. Kaya pinagdadin sa dapit-dapit, kasi nga nagdapit-dapit naman may mugan. Ang iyang kamot mula kus. Kaya may ngon siya appeal ni sa healing process ni mo. So, ang bata, siya kasabot ato, kaya bato ba siya nga, subot lang siya kaya mo pag, okay. Puro na siya sensation na nabati. Di ba? May labtan, kaya din ha, bisa malalaki ka, kaya naman sa ubati nga lalaki, pero walang kaya kailangan ng babae, no? Private part ni mo, sensitive kaya na. Nadi ang pleasure gihatag sa Ginoo. Imo na ganang hikap-hikapon lang itong kadalaman dyan kay ko niya. Nantara ka sa Ginoo, man dyan ko ginas Ginoo nga. Ito sama ko din mawali ko din Lord, hindi. Nakagibisita na namatay sa usa ka amiga.
ang bata, may lang kalingawan o maayo. Kaya na bang, ano ba di kay ba masulti, lingaw kay sila. Kasi sila ka na, kaya, ato na hagkan ang, ato na ikapo ng pipi. Sige lang, balik na yung anak. About yung lagi mo. Yun yung sexual abuse ng ka. So anyway, kaning doktora, daghan siya gibuhat nga yung anak. Nga nagdako ang mga bata, nga na epekto, nga ngilad na epekto sa ilang pagkatao. Luawan kay sila, gildi sila pirmi, di sa karelate ang mga tao, labi ng mga laki, hadlok sila pirmi, daghan yun kayo. Tanawa sa internet. Tanawa nga to. Maminaw ka sa ilang mga testimonies para makasabot mo. Kanang-tanang mga testimonyo nila nga epekto sa pagka-abuse. Okay? Ang uban gani, alam din sa katuig, kasi balik taon sa doktor. Para kaya ganahan lagi ma-champion, ganahan lagi sa Olympics. Kaya ganahan mo sa nahimong Olympians. Pinagi sa tabang ng doktora. So, in short, may sunan, gisultihan siya, hanta ko ng illustration, gisultihan sila sa unsaman, half-truth. Bisa ko na ng bakak. Yes, itambal ko ni mo, kung malakos ko man na din ako, ang lawas, ang kuha din na yan, ginikanan turas gawas, o kibaw. Ibo na lang sila nga, ilang anak lahi na kay kinaiya. Hindi ka doktor, nalain na mo kinaiya ng taa. Mo lagi na may kumalain, galing kinaiya ang bata. There's something wrong. Istoryahin. Pangutan na, Ayaw ka na, kung saan magkatapulan mo kay ka? Saan magkatapulan mo uli? O saan masigin kagatog? May problema na ako sige katog. O nga nang sige nagkiat. O nga nang sige na naglagaw. Ang naguli sa inyo. Di ang maglabutan na sa inyo. Correct? O sige magkatog din na. Or pagkakita, observe. Especially dapat ang imong mata na sa inyong anak. Naunsa na siya. Kung di lang siya normal. O di kalit manilig. Tuliling ang mutok ani. Yan, patabang mo sa council mo. Okay? Una sa tanang sa Ginoo. So, ana tagatita. So, unsa may dapat buhaton na to? Unsa may dapat buhaton sa una-una? Number 1 is, next, fix upon God and Christ and should be under one's control. Duha yun na. Imong itutok ang imong panguna-una. Bisa pag ang yawa mo, biran mo na kung kaan, ikolor. Unang minaw kasing-kasing, kasing-kasing, ganisig bagot-bot, o na yung mga pangandoy din ha, o yung unod, ganahan ka ng mga butangan, iba ka sayop na siya, i-fix imong una-una sa Diyos. Manang dapat kailan pag may sige na dapat mabasa ka din sa pulong sa Diyos. Ang ato biya, mo-follow lang ta sa mga gawas nun ng mga butang. Apan ang tinuod ng mga butang ang kinansundo na ito, di na ito sundo. Okay? So, morning sa Romans 7:25. Nagsulti din ni, thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then I myself, in my mind, am a slave to God's law, but in the sinful nature, a slave to the law of sin. Si Pablo ningon siya rin, pasalamat ko sa Ginoo, pinagi ni Kristo Jesus, kaya sa ako na ulipon ko sa Diyos. Ibang ulipon ko sa Diyos. Pero, naman ko'y makasasala nga kinaiya, ulipon ni sa balaod sa sala. Pero mga tanan ko nimo, duha man kabalaod. Duha kabalaod na sa ato Law of God and law of nature. No, law of nature. Kung sa may nature na to, kinaiya na to. Sala. May kag-law of God, this is the new nature. Bago nini mong pagkatao. Asa may praktiso ni mo? Ang daang kinaiya, bagong kinaiya? Daan bago? Bago daan? Daan bago? Ngayon mo, bago. Pero anong oras naman ta? Pinanang jud ko. Pinasingkang jud ako sulti. Pinanang jud akong namugot. Pinanang jud akong bakbo. Pinanang jud akong mata. Iman
himan pa kayo, matayon gihapon. Yan, mo anak kayong tao. Nanawan ka ba, discount ka. Yan, damurat. Nice smart. Yung sa'yo namatali mo, sa'yo na ay, sugod man, dalaw ka niya gano'n. Wawan. Mo nag-ako yung ganina. Sa atong CCTV, unong kabuok. Pero, wa ni function. Ang wa kabuok, wa ni function. So, di kakakita sa tinibukan anong lugar. Ikaw, naasad kay, maraming tawag, Joharis window, natay mga blind areas sa akong ginabuhay na di ka kasigurado, di ka kibaw, na naapa din ng batas sana, unless umingon ka ka ng pati na kong kinaya, please sutin ko kayo para mabantayan ako. Ako manghod. Sukod kayo, di ba nang? Siguro naman. Di ba nang? Ako kaya minasing kayo, sigat yung mata. Tiganan ako, kibaw na siya, nisiga na siya. Kaya kibaw mo kasi yung heart mo sa man. Power kayo mo, ulpot na kayo. Emphasize dyan ka. Kapit na lang ako mangkude na una pa lang iswing larga naman. Ato yun yung tuon eh. Na may gibuhat ang Ginoo. Kami nagiging kasi kampo, kulod, natuon na dyan nila kulod lang. Hindi na siya sa Ginoo nga. Isa-usaon mo ka ng mga bati o sa kaganahan, etc. Ayaw na nag-response, anak. Kaya mo respond ka ni anak, una sa tanan, di man ka Ginoo. Di man ta makapugong nilang bimos ka sa ito na desisyon. Di man lang ta nga sa'yo, yan ang desisyon na ito na abot mo. Hindi na mako. Pero maglapot man nga, wala ba dyan ang gihingo mo dyan ang desisyon? Lagot yung kayo ba? Ganahin ka kami. Perfect. Nindo. Wala kaya kita mo gani, kita mo perfect. Hindi mo kaya itong manindot, atong batasan, o kami atong sulti, atong naong, uban talinha. So mo na nga, sa uban, the more nga, relax na lang ka. So in short, kung inana ta, reactive ka, tao ka nga kanang kusog kay kang react dayon sa unsay gisulti o sa gibuhat sa katao, mo learn jud kayo, Lord, mubuhi ko, help me nga mubuhi ko. Help me, Lord, nga dili ko masuko. Kung kibaw biya ta labi na sa atong family, may ko man jud ka. Kung sa ilang buhaton ni ko man jud ka. Correct? Correct? Correct, dili? Mana masuko ka? Ikaw, balaag jud ka, adto jud ka dito, dito, mamabdos ka ni ka ba? Mamabdos jud. Ino, bita ko mabdos ga. Klaro mo na lang mo, ikaw, sige jud ka to sa imong laki, mamabdos gani kay uli din niya. Oh, yung kamatis ni uli, gidawat yapon. Mo ni problema kay musulti ra ta kanang ayaw og appeal sa kasakit. Napili man ka, sakitan ka. Pero ayaw appeal sa kasakit na gihatag sa Diyos sa iyang sayot nga kapilian. Kagets ta? Ang ato magpunta, sakitan ta, naglakot ta, pero ni-appeal gyapon ta, nitabang gyapon ta. Di gihapon na siya makat-on, kung hangtod sa imong pagkatiguwa, mamatay na lang ka. Di yung kakakita nga muuswag o manindot ang iyang pinabuhi. So, mo na mga butang na may sunan nga lingon si Pablo Dinhinga, sa balaod sa Diyos, ako muna-huna, nasa Ginoo. Mo nang sige kong ingon, o mingon dyan ko ninyo, ay sa kanang mga workers, volunteer o full-time ninyo na ko, ang imo muna-huna, ihatag sa Diyos. Kung sa may nasa muna, ihatag sa Ginoo. Labi na una kami mong desisyon, ang una kami mong aksyon, Lord, nagunan ako ginani ba? Kung saan sakto ni Dili? Okay ni Dili? Bisag tanaw pa rin mo nga okay kayo. Ay, then, okay na nila. Kung nanghid sa Ginoo. Dili. Ipananghid sa Diyos. Ipananghid sa Diyos. Ipananghid sa Diyos. Ipananghid sa Diyos. Kung why di kadungog ka nga okay sa Ginoo, ayaw buhat ka. Ayaw buhat ka. So mo na ang imong pangandoy, gikan din himusaka mo yun na diri, saka sa utok, o kang imo dahil muna-muna magplano dahil ka, anya ay anya, ana. Kay Brad ka kay planning, so kita mo plano. Pero malagi nga itong plano, yung butangan tagan E, yung plano, naligyan mo, lupad. Gilupad, pero ikanang bigla parang lupad-lupad.
dili siya natural na nilupad kay dili man sa Ginoo. So ayaw tuguting ang imong sinful nature mailalong ka sa gahong sa sala. Makaingon ka sa sala, di ko ani. Palayo ko ani. Di ko padayon ani. Mo na sa Romans 8:6 nagingon, the mind of sinful man is death, but the mind controlled by the Spirit is life and peace. Hala, palayo raman. So nang death. Ang sabi ka po, ang ka na lang death, ang tao nga namatay, maganap siya kanindot o dili? Maganap ka? Maganap ka dunot, gawas niya na dunot, kay dunot man, sa man siya? Anything na dunot is bako. So kung ang atong hunahuna, pirmi kita maoy manghunahuna, dili ang Ginoo nga hunahuna o yang panghunahuna ibutang sa atong hunahuna, kamatayon din na. Kaya naman sa mga kamatayon symbolizes separation. Nag-symbolize og sala. Munang again, kung half-truth ka, ala, nag-practice yung ka palayo sa Ginoo. Nagpalayo yung ka sa grasya, sa tanang grasya, kaya nga rin yung ka sa disgrasya. Okay? So, pero kung ang imo muna naasa, di pa, uktan mo sa balang espiritu, kinabuhi na o kalinaw. Munang sa Colossians 3 nag-ingon, set, diba mo nag-set? Ang inyong mga cellphone, inyong iset sa inyong alarm clock, yung mata mo, anong orasa, giset mo. Correct? Mo sa na, ang imong man imong giset, asa man? On things above, not on earthly things. Mo na ang single mind. Na ako sa kalibutan, pero nagkinabuhi ko para ni nagkinabuhi ko para ni Undong, ni Inday, ni Lolo, ni Lula, ni Tio, ni Tia, ni Papa, ni Mama. Nagkinabuhi ta para nila rin. Huwag ka ng pagkinabuhi ni Kristo. Sa tinuray lang. Kisa medyo yun nagkinabuhi para ni Kristo rin. Sa tapong naman. Nabuhi yun. Saka ko nung, saka ko nung taas dyan na yung saka. Wala, pagkinabuhi ka ni Kristo. Anong saka sa iyong mga gamot? Tabihan mo sa iyong pamilya. Wala na. Kasi sabayan na mo bilang pamilya para ni Kristo. Saka gamot. Saka mo na. Kung may klaro eh. O pamiyain na kuno yung pamilya. Wala din na. Listen na. Magpala naman siya. Biyahin pamilya. Sige. Biyahin na. Ano naman? Karoon na. It's easy to hear. Ako ba mag-isod sa paghimo pag-ilani, anak? But it takes an action. Okay? So, in every action is a reaction. So, nag-set ang imong mind on earthly, on God, where Jesus Christ is seated not on earthly things. Now, gawas ka i-fix mo sa Ginoo. Okay? Mo na upat ka mind, iset ang imong pauno na memorize sa palihog niya. Susihay mong kinabuhi kung karong adlaw lang maghapon. Kung naba ko ng upat ka klaseng panguna-una. Yan mo, usa naman ako panguna-una. Din ang sentro niya sa man. Jesus Christ gyapon. Usa na nakapanguna, ang sentro gyapon na si Kristo ra gyapon. Secure mind, ikamahadlok na baka ugwa. Spiritual mind, para nimo kung siya ako nakabot ng kalibutan na, andam na ko ilabay na siya. Kung mahimo man ko mura ko ordinaryo nga tao para ni Kristo, okay ra ko niya na. Okay, tungod kay naman ko ni Kristo, ang akong pamaagi, akong kinabuhi, pagpangalagad, mga way bayad sa bisan kinsa asa ko daton sa Ginoo. Tungod kay ngano man, kay akong moto, magkinabuhi ko para ni Kristo. Mao na ang buwas. It's easy to have all those attitudes na kinaiya. Kay ni ila ka, dili sa mga nahuna, na wala pinaka-importanteng butang, na kinahanglan ako buhaton, o kagaan sa tanan ako ni kinabuya, si Kristo lamang. So kung tanan-tanan mo gibuhat ka lang, gibuhat ka na mo para ni Kristo, o para sa mong kagalingan, o sa kankinsa mga ngalan, o kankinsa nga rason. Kung kita na to din, kung kadaghanan na to din, di ta decided. Kung di kita andam.
nga mutalikod sa tanang butan ng kalibutan para lang ni Kristo. Dandaghan na to, di mo qualify sa heaven. Balikon ko. Kaya mo nagingon sa Ginoo, you want to follow me? Take up your cross and follow me. Ingon ang Ginoo, kung yung higuman ng mga mahal, inahan, mga anak, uban pa, labaw ka na ko, di ka ako. Klaro kay Ginoo, dili ka ako. So we need to be willing to live alone for God. Live for God bisag nakas imong pamilya karon. Live for God sa imong gitabuan karon. Live for God sa imong pag-eskwela karon. Pero kung ang imong pagpuyo sa imong panimalay dili makauswag, dili makapatubo nimo. Kay dito pa kay kadinela gibubuan na nimo kay kung mas ginawa kay ginagasadyo siguro nimo dia mura kag giduot. Ya tibok si manang giduot ka. Mutana ko nimo. Kanang tanong karon nagyatiman. Unya human Monday to Saturday itamak-tamakan. Kasunod na Domingo buhay pa na di. Patay na niya sa manuron. Buhay patay. Nagpatamak-tamak man mo sa kalibutan. Nagpatamak man mo sa tanang mga katawhan na wala mo ila o mo value sa imong pagka-Diyos nun o sa imong pagkahiusa sa Diyos. Daghan ang maligid imo nga musukot tag sarili. Ang ato laging pinaka-worst nga enemy is our family. So, ang pauta na is, ano nagpatamak-tamak ka? Ano nagpalikon ka? Ibaw mo na usa ka tawo na close din ako kay Radio Teco. Ayang ina sa 68. For 68 years. Bukan talaga din yun siya sa 20 plus mo tinali. So 60 minus 20 mga 40. 40 plus years. Napaulipon siya sa iyang pamilya. Sige, migsulti. Inani, anak na, tabangan mo na mo, mauni, atabangan ta ka, atabangan na mo siya. Kanting pamilya. Pero di ka po siya. Anak ka po siya. Kaya, telipon sa pamilya. Okay? Yamahan pa din siya. So, nakailan sa Ginoo, huwag kang sa Ginoo. Sige, ano din ang pamilya. Kaya nakita man siya na consistent ang magkatawhan na sige, remind niya. Hindi siya ganahan maminaw. Consistent sa magihan niya. Kung sa dahil ikapoy na siya gano'n, sa pito naman siya. Midol na rin siya sa mga katawhan, ang ibaw ni kabaw siya na nag-umayo niya. So 68 na siya. Ugubaon na kaya niya lawas. Kaya nga naman, ang mismo yung problema ng pamilya, why pakialam niya. Muna sige express na po kay I've seen so many lives. This is again a new event. Sana sa siya ka-example na sige kung sultin ninyo natin kasi nakita na po na. O sa kakristuhan nun nga gilupig ka sa mong kawil mong pamilya, anong magpabilin ka? Anong imong Ginoo di hatag nimo balay? Anong Ginoo nimo di hatag nimo pagkaon? Anong Ginoo nimo di hatag nimo sinina? Anong Ginoo nimo di hatag nimo sa tanan imong pangkinahanglan? Hadlok mabuta kay wa tay makita. Wa tay makita. Kung sa dihang musalig ka sa Ginoo, nganha ka makakita. May suunan ayaw pa guna again ngano yung ato yung di na to ilhon. Di ba naman tadi ni karon sa cognitive reasoning? Sa pag-ilang. Pungutan ako ninyo. Again, example. Sa tamatis nga dautan o sa tamatis nga nindot kaayo. Itapad sila din na, kinsay matakdan ang maayo. O ang Biblia mismo, nag-ikot na ni Pablo sa lain na scripture, naningon siya nga, ang dautan ng mga tao, makakurap o makaguba sa imong mayong iya. Nito ta na, wala. Hindi ilata niya na, wala. Nila, wala.
Nila wala. Ila. Di ba masuputa ka, kita ay nahala, ay nang klaseng bataahan, di ko ganahan magkuy-kuy ka na. Kanila ka, na makatakod sa imong anak, kana nga mga kinaiya. Correct? Pero, nga naman, lainon man itong istorya when it comes sa atong pamilya. Nga naman itong tanaw sa kibawta ng mga dautan, ang karaghanan nila, o magmod sila mga dautan, etc. May nga mag-ipunta, di uwi, kuan manggod na interesan. Nga naman. Kanong sa dinli, lahi magdagan sa atong utok when it comes to family. Kung naminaw mo, mura ko kayo, 45 minutes na ba kong dagan sa kong sa oras. Nag-study ni God of Justice niya. One of these days, mahuman ni ang mga permiso na ako yung mag-teach God of Justice. Kani siya, malaki, ikuha siya kumain nga job, kay Pastor masad siya, I don't know, anong nabot sa siya na to, whatever. Anyway, nag-struggle siya na, alam ko, sumamidili, manakop man yung mga ginikanan. Nya, kay ilabay, ginikanan sa pisuhan, ang mga bata, ari o, disability, o buwan pa ng mga orphanages. No? Ang mga giguba ang pamilya, struggle siya. Driver man tao siya ato sa una. Nagipakita siya sa Ginoo nga ang gibuhat ninyo, nga inyong lang gitabangan ang bata, nga dili ni siya matotally og kaguba. Kaya inyo siya giluwas, gikan mismo sa ginikanan, nga mobaligya nila sa internet. Cyber pornography ba? O gilabtan sa ilang mga ginikanan. O kinsa nang hilabot din ha. I-separate mo yun na. So, ipakita siya sa Ginoo in short, nga wala mo nagguba. Guba ng daan. Okay? Wala mo nang guba ng daan. O mingon sa kumeksonan, kinsa may pamilya din nga dili guba. O tanan natong pamilya gubaon. Muna gitawag sa sa English nga dysfunctional. Dysfunctional sa wa mo function. In short, guba. Correct? Tanang pamilya, gubaon nga naman. Tanawa lang mismo ang amahan o inahan. Gawas kung Kristohanon sila. Kana nga pamilya, functional, lig-on. Pero sa ato, tanan bang mga bana din Christian? Dili. Tanan bang asawa, kung bana Christian? Dili. Kung ang bana asawa Christian man, ang mga anak Christian? Dili. Okay? So, wala nga, dunay kapilian ka. Ilha. Ang ako kani karon is, ilha ang insakto sa sayop, ang kamatuuran sa pakak. Ayaw mo pamakak sa inyong kagalingon. Nga okay raman, nila ka nga kamatis, nga dautan mo takot sa tatbayo, nila ka nga nila kabatasan mo takot sa imong anak, nila mo ang mga butangan. When it comes to family, lahi ng istorya. Namakak na nawin. Sakit no? Sakit dili. Sakit. Kaya nga naman, kay ato yung makita na gi-value yun nato ang atong family kay sa very God the Father and the Son na atong family nga ganahan siya na mahiusa ta sa uban nga nakigpamilya niya kay mauni ang imong family. That's your new family. O di, kasing-kasing, mas attach mas sa tao kaysa attach sa Ginoo. Muro matag, bahala na ginana akong bana. Lulaw na akong banoy, bahala ginana na siya. Ano ya? Masukot kag sa di, maliwat kasi mong bana. O kung ikaw man ang bana nga tarong, maliwat ka sa mga asawa. Kung nakakita sir ko ni anak. Na ang bana nga makusganon kay siya nga niila sa Dios. Makusganon ha? Nisunod ang asawa.
O niya, karon, ambot mo sa'yo nasod niya. O nisod pa ka to siya, o murag pamina po tungkol sa tapos ministry nila nga, pero medyo idok-dok. Kay kapos mo, di mo magbuwag. Tuwag mo niya na. Pero asa may taas na balaod nga imo sundon. Ang balaod nga ang matag-ayon, di yun mabuwag. Or ang imong relasyon sa Ginoo nga di ka mabuwag. Asa may importante no? Relasyon sa imong asawa o relasyon mo sa Diyos? Relasyon sa Diyos. Kung di man tamubuhi. So, naitabuan niya, paminapong gikan na itong mga doktrinahan nila, di ba po, matrimonya is sacred. Correct? Sagrado. Pero, oy, wa man kaila sa Ginoo, wag ka pagkasagrado Nahimo na ng license. Lisensya ang pagigminyo nga mubuhat, excuse me lang mga lalaki ha, o kadaghanan tinawag na sa mubuhat ang lalaki free, kabayan niya anytime. Mga nagdaghan kaayong sa marital rate. Daghang abuso sa mga bana sa ilang asawa. Kaya nga naman, tag-iya na, tag-ako ka, akusan na ta. Manig nga niya, magkukutlog ba Diyos Biblia sa kuman, pero wa man imong gihimong sagrado ang iyong kaminyoon sa imong kauwagan. That's the reality of life. Let's face the reality of life. Muna mo balik ko ninyo, what will become of you? Kung sa maka, kaning usa ko ng bawaan, ang sa siya. Hala, kay man, labi na may yun ang asawa. Yang gusto ko ang asawa, gusto ko siya nalay rason kay silusa, etc. Yung may yun na, maghikog sila. Manipulation ba na, maghikog ko. Yapiyawan siya nga maghikog yung asawa. So, bis masukuta siya, mubiya ta siya, hindi na siya mubiya na naman. Gikargahan naman siya o konsensya na imong responsibilidad kung mamatay ko. That's a lie. Bakak na. Kung sa imong pagbarog sa kamatuoran, diin mo ingon ka, distansya ta, kay ganahan ko nga mapaday nga mutubo, mulambo diha sa Ginoo niya. Ikaw man jud ka mutabang na kunyana gid sa kapaduol sa Ginoo. Imo makumpirming patsyon sa akong pagtuo, sa akong paglakaw. Kaya nga naman, kung naka sa inyo ha, kung sa may tabo nimo, alipayan mo ka, mag-exercise ba yun ka sa imong pagkakristohanon? Tell me. Exercise ka sa imong pagkakristohanon? Naka din ha na ikaw ang naka-influensya sa imong panimalay? Kung ang kadaghanan mo sa imong panimalay, wa mo to o Ginoo? Kung sa man ka, giawangan man ka. Gawas nga way suga, way sun, wa pa din tubig, wabot ni mo din ha. So, sa man ka for the whole week, week after week after week after week, you are living dead. Then what kind of a Christian are you? Half Christian, half alive, and half dead? So, kaming tawa na ako ni Bob Nilhan. Eventually, mukta sa siyas Ginoo. Magkadlaw ngayong wasa. Daghan pa kayo mga igsunan. Nay tao nga nilhan kung soft ni siya, kuyang bana, isog kaayo, pero karon sa man siya. Isog na sad. Pero man ang Biblia, kung masikat kuyog, anang tao nga, patakdalan ka. Na pinakapirmi siya kung tiyag bati, niyagwa kay lami, mauna. Di para na po, why? Why cling? Kanong upot man yun ka, tapot man yun kay ka, sa tao. Hindi man siya makahatag ng kinabuhi. Di sa siya mahukom ni mo, asa ka imperno bakaw langit. Kaya bisang hukuman ka sa ng mga tao, sa mga daghang ng mga bunang ganyan na, labi ng suda ng inayagan nun, ang biyag ng mga bana. Kung man bisang manoon ko, bingunana. I will stand on this principle. Your God is more precious than anybody. Is He? Pero na siya mong pag-ila. Kaya kung wala mo ilha nga mas importante siya kaysa bisan kinsa nga kabahin sa imong pamilya,
then mubarog ka, o labi na kakita ka, nga giongan ka, gipildi ka, gilupi ka, mupahawa jud ka, magbuwag sa diyong mga diyon, bitbita ang ganahan nimo nga mupuyo nimo mga anak para mulambo ka diha sa Ginoo. Ug hopefully ang imong mga anak makakita sa imong pagbarog sa imong pagtuo, sila mismo mulambo silang pagtuo. Ug di sila mosunod sa imong kinaiya o sa imong pamaagi nga di ay labi na kong babae ko, inani na jud mi, among-amungan na jud mi, lupigon na jud mi. Kami ang kabaw, kami ang trabaho tanan, o kami sa namangita o pagkaon. O ka na nga mubana, inana naman dyan ang bana. In short, huwag ka ni sulti o ka ni tudis mo mga anak ng babae, bringon ka nga. Inana dyan ang mga anak ng babae, ha? Paminyo gani mo kabaw dyan mo. Kaya langaw dyan na ang kadaganan sa mga laki. Kung ginasan mo mga anak mga laki, kamo maminyo dyan mo, langaw dyan mo, kaysa kaya naman mo. Kung sa'yo natin na sa iyang lawas, parang ka mong tila-tilaan ha. So why? Why stay on that condition? Why not make a change? Kung naman kita sa Ginoo, nga nung di ka kahimo sa desisyon. Ang kasing-kasing wa mo ila, masayot na. Ikaw mismo nakakita ka, nakadumog ka, wa ka mo ila niya. In other words, may sunan, imo ang kapilian sa pag-ila. Kung nag-hope ko, kaya napapag na nakuman, abya na kumuman taas-taas pag-iri, o pang di ay duhara mo ko papunto din mo. Kapag gani, it should be once under control. Na point number 1 na ko, ilhonin mo, if pa-fix ni mo ang imong mind sa Ginoo. I hope and pray you set yourself free. Gawas mong kasya sa Ginoo. Dunay kagawasan sa Diyos. Kung naglibog ka or nakaidagang pangutana sa mga kasing-kasing, pangutana ang Ginoo, huwa ka makontento kay mga ginawa ni Tubag Surya ka. Di ko Ginoo, pero mga ito sa Ginoo, tagaan ko kaalam sa imong sitwasyon. Tapos mga igsunan, ang Kristohanon naglupad o taas kaayo diha sa kalangitan. Wala sila na ilawman o nagdaw-daog sa mga butang inyong kalimutan na. I don't know you hope that song. I want to fly high in the sky. Wala. Kasi kanta lang ko niya kay God, just bring this in my mind. Sa diyang giilan ako, kaya una sa tanan, nagapos ka sa sala. Correct? Sumana ka sa mong sala. Karagod mo mga upat, ang arag mo mga lima. Kaman kang faster ka sila. Faster girls. Faster. Buta na lang. Ilan ko ni Kristo. Ako ka magwangan o ako bang inahan? Yan, isunod ko sa Ginoo. Ako na yung tantang ang mga sala. Ganahan na yung kumutantang sala. Pero matagpuyo lang ko nila. Listod man pagtantang sa sala. Kaya nga naman. Pero may man ko nila, puti ko nito na. Pero may man ko nila pirahon. Lakaw ko ba daw sa Ginoo? Di ko kalakaw nga naman. Pero may man ko pirahon. Sa ilang tanang mga bating kinaiya. Di ba? Tagulay ni mo. Sumaya na kayo ko ng simba na ko nga ito. Kamuta ko ng hiwan. Diba? Gawas pa kayong balikas. Asa pa mo. Kaya nga naman. Sugato mga mga kinaiya. Huwag ko na nga usag. Unya, nasa imong puder. Unya, di sila matong Ginoo. Kung isag sa imong simple nga kaayo nga pangayo ni mga balaod. Di pa yun. Unya, gihimo kang kabaw. Ang sama ko. Pupili ko. Ako bang pag-stay, makasave nila? O bang akong pagawas, makaluwas nila? Sama nga nagpaluwas ko sa Ginoo. Sa kadaghanan ako, kaya ako may gibuhat a lot of times, makaluwas
Pero kung di sila musunod nako, ila gyud ko nakapilian. Magunsa sila, wakoy lambot anak. Kay ilang aksyon, ilang responsibilidad. Akong aksyon, akong responsibilidad. So, mao na mga butang na leksyonan. Our family pull us down. Wherever they are, they pull you down. So, na allow me to share this song to you. Yatag sa kinong nako. Nakakanta ko na, kumulupad ron, ganun mo pa, magpahigot man ko, kung manok na para sabong. Kanya, kumatun lang, sabong, yung may rebatan, hindi ka matay para ba kayo, o katulungan. At na lang ka sa inyo, lataan kayo, huwag ka dyan malata. Ang manok nga, para sabong. Correct? Hindi ko marugang I want to fly high in the sky. I want to lift my head up high. Oh Lord, my God, please give me an eagle's wing, that I may fly like an eagle in the sky. I want to lift I lift my hands in full surrender. Patutong Ruben. Ikaw ang Ruben. Assist ko Ruben. Mas makalimot ko. Maratol magyapon ko sa nasa tubangan. I wanna fly, I wanna fly high in the sky. I wanna live my head up high. Oh Lord, my God, please give me an eagle's wings, that I may fly like an eagle in God's sky. I lift my hands in full surrender to the great I am, who gave me life. Let His name be known wherever I go, as I fly like an eagle in God's sky. One more time. I wanna fly high in the sky. My head up high. Oh Lord, my God, please give me an eagle's wing, that I may fly like an eagle in God's sky. I lift my hands in full surrender to the great I am, who gave me life. Let His name be known wherever I go, as I fly like an eagle in God's sky. As I fly like an eagle in God's sky. You have wings to fly and be set free. Make a stand by recognizing Ilha. Ilha ang Diyos sa iyong kinabuhi. Ilha siya nga mas labaw sa kanan. Ilha siya nga siya lang dunay kinabuhing dayon o makahatag siya kanino. Ilha. You are not kiba mo daghan mo rason, you are not actually abandoning them. You are just standing firm in your faith. Ngayon saon na nimo nga mura kagwa ka ni abandonar, istorya ka. Okay, once dili ka mag-istorya, still, why mo doon nako? Still, all of you are making still a stand. Ilakad jud ka. Importante atong pamilya.
kaysa Ginoo. And it's a sad, sad, sad thing. Ila ang Ginoo, o ila ang inyong pamilya. Mora yun na ang shortcut na. Amen? Amen? So, Father, this is not an everyday preaching of your word. Pero imo nga ni Lord, pasalamat ko ngayon kung kasabot ng inyong mga putana. Panasayad ko, Lord, nga dako nga battle na asep mata kasing-kasing karon labi na sa mga pamilyado. Kung nasayad sa Ginoo nga you are really talking to them, but they are trying to close their ears and their minds. Wala lagi process sa ilang una-una. Please, Lord, ayos lang buhi hangtod sa katapusan yuto silang kinabuhi. Kaya nasayad ko, you will give us a chance and a chance and a chance again in the coming days. Unta sa parehan ni ini 68 na. Ano pa siya ni surrender na nag-upset ko, hindi na siya mabalik sa indahan ng kinabuhi. Nag-hope ko, Lord, hindi sa pareha sa akong example ganina, galing ko nung siya namahan, bana, apan siya sa iyang asawa, huwa siya kasabot sa tinibukan nga imong mga pamaagi, di iyang pili ang iyang asawa o karon ang tibok niyang banay, Lord, wala sa nila na kanina. It's a sad story, Lord, but it's been repeated time and time again. Because ang amo mo na huna, wa na mo itubiyan na kanimo. Managampo ko nga help each and everyone, bata man, doon na edad ninyo o dili Ginoo, to fix their eyes on you, Lord Jesus. Where you're seated at the Father, kay ikaw ang pinaka pamilya o Diyos o walay namin. Ikaw ang dili mo talikod kung mudagan o mubiya ka na mo. You are always there for us, bisan sa mong kapakyasan. Mga salamat sa imong pagtudlo, pagbadlong, pagkurat ka na mo. Among ibalik ka nimo ka ng kalulan sa mayan in Jesus' name. Amen and amen. Thank you, God bless you. Leaving my fears behind.
fulfillment that you God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Lord, everything is completely done ang kalawasan. Kung gibuhat mo ang kalawasan, so kamay din mo mabuhat ka na mo. Mahumana naman dito ang tani ang story sa mong kinabuhi na Lord. Pero naghimod yun yung chapter sa mong kinabuhi. Naghimod yun yung mga pamaagi na may mahilayo kanimo. Tungod kaya nga mo mga pagtuukuwang kanimo. Lord, help each and every one as we pray. Forgive us for our unbelief. And Lord, even as we offer, O God, our tithes and offerings, cause us to believe that you will always supply all our needs according to the riches of your glory in Christ Jesus. So Lord, bless this and bless your people, Father God. And Lord, Father, nag-ampo ko. Ang ito, panalangin pa. Ang nagduha-duha, tabani. Naghandog kami in Jesus' name. Amen. And God bless you.